mga kalito no, sa kahadlok sa mga pato nagkaguliyang sila tungod sa linog nga ilang natagamtaman karong buntaga. Sus delikado gid no, basta linog una gid makabalo ang mga hayop no. So ang mga pato waragwa sila kasabot silang gibati ug asa sila mudagan kay kutob silang daganan gailog ga uyog-uyog man ang tanan. So unsay angay nilang buhaton, so nagproblema gid sila nagkasinabot silang tanan nga andam na sila nga mulupad kay gumikan sa linog nga pati kusog. So wala gid sila nasayod ani. So ako igo na lang ko sa pagvideo ug mipalayo po ko ug nagbantay sa ilaha nga basig mulupad sila nga di na makabalik sa kuha. Hastang haya-haya sa makakuha nila nga kitay nagpadako lain ang mukaon. Sus Ginoo ko mga kalito, perting lamian na ra ba ni pangpulutan na ni sila patutin ang labas ani nila. Sus unsay problema pa nimong unsa pay pangitaon og mulupad ni mutog pa sa imo abirahe dakpa dayon ka kana imuha na gumikan sa linog. Ginaot ko nga wala nay linog nga moabot kay sila nakuyawan sa linog nga ilang natagamtaman karon buntaga imbis nagkaon sila nangabuskag sila kay nahadlok gumikan sa linog. Daghan salamat og didiri na lang kutob mayong buntag sa tanan kay nakabuang na ang akong mga pato.